Iblis kay jam-jam mo. Doon mo yung jambaran. Sabay siya. Blurred lagi nih. Ha, grabe mo ka serious jam-jam oy. Lah. Lah ay mundagoy. Oh, tanaw dagoy. Lah, ano ba? Ah, lagi. Uy, awid. Awid ba ana oh? Hello guys, nami diri sa Bislig City Boulevard. What's that? What's that, my son? Serious kay jam-jam oh? Wala lagi ka feelings ba? Ka, wala pang-paak na oh. Ka. Woo! Like jam? Jam. Ganaan din siya magduyan. Ganaan siya magduyan ba no? Ako na i-post sa YouTube.